ang Ginoo bisan unsa lang gyud ang paagi nga siya maka padangat nato sa iyang presensya. Usahay ang iyang presensya dili makita sa atong mata. Kinahanglan usa tang mabuta aron makakita tas iyang presensya. Ug mao ni ang hitabo aning buta. Ang mga tawo nga nagkuyog ni Hesus, wa sila kakita kayo ni Hesus nga siya usa ka gamhanan nga Dios. Ang buta nga naglingkod ug nagpakilimos mao'y nakakita ni Hesus pinaagi sa iyang pangdungog. Kini manggong atong mata usahay mao'y hinungdan nga kusog kayo tang mo duda. Kusog tang magduda ba. Pero kining atong dunggan mas dali siyang mudawat. Pananglitan ron kabati mo og tingog. Kani ba kung tingog kabati mo nya moingon ko biyain na ng inyong mga kabit. Ang katong dunay kabit mo biya. Posible ay labi nagmoingon ko nga kanang pagpangabit makapaimpierno na, makamatay na sa imong kalag. Yan, naminaw ba? Naminaw ka. Posible kang musunod. Pero makakita nako nya para ninyo ro nakakita nako nya nagsige na kog balik-balik aning sultig biyain ang kabit, gubaan ang koral nga nakaalis dahan, mudayon mo duko. Ana mo, anasad. Kaya nga naman, kita mo nako. Labi na gyud og kakita mo nako nga unsay akong binuhatan, barumbado sa kay ko diha, nya ako'y nagsulti. Awa na. Muhimo dayon mog judgment, murasag kinsa, murasag unsa, ana. Pero na inyong silingan, musulti inyong silingan nga ay panglibak day, manglibak mangka nya siya otros ang libakira kay nakitaan sa nimong siging chismis dito sa kilid, hindi yun ayaw panglibak kay sala man na mamingon din ka nya ikaw pirmi ra ba tikang makitaan kanatong nakitaan usahay murag kuyaw-kuyaw na para gunas usa ka babae nga moingon pananglitan I love you very much ana ingnon ko ba I love you very much niya ako nakita niya spaghetti diri na mga tato dinhi paspuson ipakita ang puson mubo pa kay short niya siya mo ingon ako I love you very much niya sa akong nakita niya mutuo ko tuo ko kasiksi ana magduda ko nagsusus pila ka kabuklaki makahilabot aning bayhana nga sa iya palangganing gipakita sa iyang sinuluban mura magdi ko makatuo nga nahigugma ni nako ana pila ka kabuklaki mo hilabot ani nga hapit na maniway gisulob mo ana ko pero kung wa ko kakita niya magsige siya tawag nako niya nindot kay tingog I love you very much amura sa kong ibayaw sa langit mo na ayaw kayog salig sa imong nakita paminawa ang tingog nya kun ang tingog gani Diyos nun sunda kun ang tingog gani yawanon ayaw sunod ana muna nga ningon si Kristo sa kausas iya mga apostoles kining mga Hudiyo kining mga Pariseo mao ni sila ang gihatagan og katungod sa pagsangyaw sa maayong balita sunda ang ilang gisulti apan ayaw sunda ang ilang gibuhat nganuman kay ang ilang gibuhat wa muhaom sa ilang gisulti pero ang ilang gisulti genuine gina nga balaod sa Ginoo muna gamita gyud ang imong mata ug ang imong dunggan sa unang pagbasa si Hari Antioco nagtukod og mga halaran nga pagano ang tanang kadaghanan sa mga Hudiyo ning apil na ngadto niya ang ilang mga altar nga para sa paghalad sa ilang Ginoo gipangguba na
giilisan adtong mga pagano nga kuan palibot gyud tanan nilang makita pulos na gyud pagano. Unang lisod kay ito nya gibutangan pagyog balaod nga ang mo kuan ang mosupak patyon ang magdaladala og basahon nga kuan gision sunogon ang basahon og moabot ka na nato ron dinhi unsay inyong buhaton mamiya mo sa atong tinuhuan o magpakamatay maayo pakamatay usara ang uban hastang pari galisod pastilan ug mangabot ning tanan ro na di na tapatuho og Ginoo ang kutob mosimba pusilo na nanay manag-atang diha mga armado ug dag armas musimba pa mo ha nga di man gani mo musimbag mag-uwan lang kana mag-uwan ba tubig ra gyud na siyang bugnaw daghan kay di musimba mamingaw unsa nakatumbala ambot pila ka kabuk musimba nato pero paminaw amo na ningon sa diri daghan sad ang wa motuman og nagpakamatay kay gipaminaw nila unsay gisulti sa Espiritu Santo. Kay kanimo kong Espiritu Santo mga igsoon mosulti ni diri sulod nato dili siya mosulti nga kadang makita kanunay ari na sud nato munay gitawag og meditation kanabang makita nimo siya tungod sa imong pagpaminaw sa iyang pulong anha diya musaka ang atong pagtuo kamaotang maminaw muna kamo ug musimba mo nya gapiyong-piyong na inyong mata diha naduka-duka mo di ra ko masuko kay nga naman sagdi lang na ga-practice nagbuta-buta ana nya basin pa day naminaw day na no ana kanagong asawa ka pananglitan ang imong nakitaan sa imong bana nag-agbay og chicks perting wapaha ana wa ka kaila nya human daghan kay ni text nimo kabito niya kabito maminaw ka dili ay ayaw tong paminawa kay kuan man to pulong man to siyawa mura man to si Antioco nga nag-ingon siluti na patya na buwagi na ana ba ihunong na ng imong pagsunod anang pulong sa Ginoo ayaw paminawa unsa may imong paminawon kadtong pulong sa Espiritu Santo mo na imong ingnon ang Espiritu Santo Ginoo sultihi ko unsaon nako pagtratar akong bana nga nakit-an man gid nako nga nag-agbay tog babae nga daghan man ni text nako nga kabito niya sultihi kuno ko unsay akong buhaton ana mao na siya nya mingon ning Ginoo nya unsa may gusto nimong buhaton kay mangutana ra ba diri Ginoo unsa may imong gustong akong buhaton unsa man sa imong isulti nga Ginoo makakita unta ko pag-usab siya kanus aka kakita pag-usab kakita ta kog usab nga mag-inagbayay sila ana ba nya ipakita na sa Ginoo o ipakita pero imong gitadaw pag-usab aron imong i-pruiba nga kamao kang mosabot kamao kang mudawat kamao kang muantos kamao kang mopasaylo sa kabuang sa imong bana no, di ba nya iyon yun ang buhaton ni nana. Uy. Usarag apoy mo tubag. Ang uban mo, tutok lang. Mao na siya pagpakamatay para sa imong pagtuo. Nituo ka nga ang Ginoo wa magsugo nga buwagi na, wa magsugo nga kasabi na, wa magsugo nga kuana na, siluti na, pakauwawi na. Wa oy. Gisugos Ginoo gugma pasaylo, kaluoy, pagdawat nga way kondisyon. O, di ba? Nya maminaw mo na. O ari mo maminaw sa demonyo. Mao na tan-awa sa unsay imong gipaminaw, mo to ang buta, yung siya kinsa man ni. Siya si Jesus nga anak ni David, aw taga Nazaret. Nya kadungog naman siya nga kanis Jesus taga Nazaret gasigig wali nga siya mao'y kaliwat ni David iya dayong gisinggitan Jesus didto siya ni ampo ni Jesus gagi sigihan ko siya kasaba sa mga kuan
Kato mga tao bagi kasabaan siya. Kadungog sa siyang ikasabaan, pahilomon, hilom diha, saba ba nimo ana, awa siya naminaw. Ni samot noon siya singgit, kamao siyang maminaw ba sa pulong sa Ginoo, dili sa pulong sa tao. Kaya usahay gud pakauwawan man ta ning mga tao, pabati-bation tag istorya nga dili mao, sada simba-simba baya, wa gyud mo asinso, ana. Sige lang yapog kalisod, wag ginay kapuslanan inyong simba-simba. Kamura dito gituntos pare. Mana. Ako bitas una, ari ko simbahan niya. Second year college, first year high school inana, diha na mami simbahan, Legion of Mary. Sos kanang inyong legion, di gid mo kalungag ana. Kasi makuha na lingkod-lingkod dito sa kapilya. Nang inyong rosaryo, wag ginay kapuslanan. Haringga migmangga dito sa bukid. Ana, human biyaan na mo ang among haringgaan nga mangga kay manimba gyud, mo serbisyo gyud choir. Pagbalik na mo, wa na halos ng mangga. Mao na sila ditong wa manimba, porting nindutag mangga kay na atiman man gyud mayo. Kami in taon dito gisigay pa, nahalos pa kay tuwa lagi nanimba, hindi maharinggaan. Kamao na tinuod pa ng inyong Ginoo, wa na daghan unta mog manggaron. Sila to adto na lang gud may mga argas ila. Kay perti man yung daghanan nila mangga, kami wa naman hinuon. Kapoy kay trabaho. Diya pay kausa katong gabagyo. Bagyo among tanang mangga to nangabali ang sanga. Hurot gyud katagak tanang mangga nga pinutos. Ang kadtong way simba-simba pastilan bisag papel wa man kayo mahulog. Ingon dayon sila pagkita, "Wa giunsam na ninyo yung mangga nga wa mo na maigos bagyo amo to nga bali man ganin sanga." Ingon ni siya, kamo luhod-luhod banday mo anang Ginoo, dagkot-dagkot mo kandila no. Oo, mo ana gyud mi. Rosaryo nga iblikay siya. Ako dito ko ampo si Yawa. Ang Yawa gud mao gunay ko an gadas bagyo. Akong giamigo. Yawa, tapsingin ako mangga ha. So na sugod sa kunong Yawa Ako gud kaampuon na sa gud ko si Yawa ato. Padayon lang yun. So, kamong naglisod, siging adto ang iyong simba-simba, kamulay sibtons pare dito. Wa gyud mo pare mo hatag ninyo piso, kamong galisod og piso, mapay muhog das kolekta, mao pa kunoy sibton. Tinuod man sad. Ana, sibton ba? Sige lang yun, bahala na. Pagtuo, minaw Diyos Ginoo nga niya gini kuan. Ana, hangtod tong bisag nagtrabaho nako, akong papa maparalyze and mauna na. Siging ampo anang Ginoo, sundan sa akong maguwang paralyzed na sad sila ditong way ampo-ampo pagkahimsog og mga lawas. Ana, sige lang yun. Ana, amo ni ron, niabot ko ani karon. Nya, tinuod ng gisultis Ginoo na ang tanang mosunod niya iyag yung hatagag kabulahanan, tinuod dili. Nindog ta.